Nagtinubagay ang abogado ni Kingdom of Jesus Christ o KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy ug sekretary sa DILG atol sa Senate hearing kagahapon. Samtang Police Regional Office 11 andam nga paminawon ang request ni Senador Ronald de la Rosa nga himuong dili intimidating ang ilang checkpoint. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang pagtinubagay ni Attorney Torion ug ni DILG Secretary Abalos mahitungod kini sa gipahamtang sa DILG nga 10 million pesos nga reward alang sa pagkasikop kang Pastor Apollo Quiboloy. Sa Senate hearing, nagtinubagay si DILG Secretary Benhur Abalos ug si Attorney Israelito Torion, ang legal counsel ni KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy, kalabot sa pagpahamtang og 10 million pesos ka reward sa maghatag og impormasyon sa pagkasikop sa pastor. Subling gihimugatan ni Attorney Torion nga ang pagpahamtang sa maong ganti ni Secretary Abalos kalapasan sa balaod. If we read the law, Your Honor, the clear letters of the law state public officials and employees shall not solicit or accept directly or indirectly. So even indirect acceptance, therefore, Your Honor, is covered within the great prohibition under Section 7D. And what are those disallowed to be indirectly accepted or solicited? Any gift, gratuity, favor, Your Honor, entertainment, loan, or anything of monetary value. Tubag ni Secretary Abalos. Dapat lang makinig ka. Ngayon, number one, ako po ay hindi nag-solicit. Never ako nag-solicit. At hanggang ngayon, wala ako natatanggap ni 5. Sabihin na natin yung sinasabi ninyo, matagal, etc., etc. Kaya naman tumagal to, hindi siya sumusuko eh. The fact that he announced it, Your Honor, even if we say that he did not physically accept the money, but offering the word is already an indirect acceptance of that favor, Your Honor. So therefore, it is covered by the law. Sa bahin sa DOJ. Legal ang pag-alok ng pabuya o ng reward sa mga individual na makakabigay ng impormasyon upang maaresto na makakatungo sa aresto ng isang tao. Bakit po ito legal? Unang-una, kasama ito sa trabaho namin sa justice sector. Dapat namin ipatupad ang mga criminal laws natin at hindi ito mapapatupad kung ang mga akusado ay hindi matatagpuan. Pero gibarugan ni Attorney Torion nga dunay kalapasan si Secretary Abalos sa balaod sa pagdawat og ganti. Sa maong hearing gitawag ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga intimidating, labi na ang pagsuot og face mask sa mga pulis sa checkpoint sa Davao City dool sa KOJC. Sumala ni Davao City Police Office Acting Director Police Colonel Hansel Marantan nga tungod daw sa polusyon maong nagmask ang mga pulis. Gihangyo ni Senador De La Rosa ang DILG nga ma-address ang maong issue. Hinuon gipaniguro ni Secretary Abalos nga iyang istoryahon ang labaw sa DCPO o PRO 11 kalabot niini. Sa bahin sa PRO 11. We understand the sentiment of Senator Bato during the Senate hearing. And then, gipa-implement naman nato na dili na mag-wear og mask ang mga naga-checkpoint unless naa sila'y health reason, valid health reason nga no mag-wear sila og mask. Pero syempre, padayon gihapon ato ang mga ginahimo na mga checkpoints kay dili lang man na din ato ginahimo na apil man pud sa ubang mga strategic areas. Sara, dugang ni Police Major Catherine Dalaray nga nagpabilin ang ilahang gipakusgan nga checkpoints duol sa KOJC. Kay nagtuo matud pa sila nga anaara daw dinha si Pastor Quiboloy sa maong nga simbahan, pero tubaga ni Attorney Torion nga andam sila nga pasudlo ng mga otoridad aron isilbi ang warrant of arrest batok sa maong pastor basta doon na sila proper coordination. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.